Good morning, partner! It's another wonderful morning. Panibagong vlog. Kani nga vlog, partner, is very memorable karong adlaw tungod kay ngano gani me? It's our first year anniversary. Yay! It's a first year anniversary sa Gemsy. Kuyo gidi partner, kani nga video is for you. And of course, among giampo nga mahimong successful tanan ang activity karong adlaw. Okay? At tagion niya, partner. And please don't forget to Subscribe, like, and share. like and share our channel, partner. Jesus mingon, bisan diing balaya kamo moabot unaha pag ninyo pag-ingon ang panagdait mana nining balaya o opisina. Kung dito may magpuyo na mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panagdait o panghinaot. Kung wala ang inyong panghinaot sa pakigdait, mubalik ra kaninyo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, Kristo. O Diyos, sa imong maalamon nga pag-amuma, ikaw malipayon nga manalangin sa tanang mamumuo o sa mga buhak sa among mga kamot o unang-una. Itugot nga ang tanan magtrabaho dinhi nining opisina pinauyunan sa imong giya o pag-agap makabaton sa hustong mga desisyon o magpatuman niini uban sa kaangayan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang mga namo Dagan mong ngalan. Matuman ang iyong pag-isip at pag-isip. Ang tanong mo sa katanaw, ang katanaw kung pasaywa kami sa mong masarap. Mula na pasaywa kami sa kasarap. Kung piling kami tuyan sa palay, pinuparatas sa kami sa kalautan. Santo, Amen. Salamat kay Ginoo sa Ginoo. Salamat. Yeah. Happy anniversary! Happy first year anniversary, Gemsy! Yay!
Tanan, unya, dungan tanan. Dito ka te. Yes! Kay mama matupang. Okay ra. Magawas daan. Unsa iyong istorya before ilupad? Ha? Unsa iyong istorya before ipalupad? I love Jinsen. Dito ko sa kawas, me. Ken, ya kadapit na lang. I love Jinsen. Your investment, your property investment sa atin. Ayaw, anak lang. Okay, sige, game. Okay. Happy first year anniversary, Jamsing. Yan, your property investment is our investment. Tara sa likod, basahan. Tara. Guide. Yan. Happy first year anniversary, Jamsing. Your property investment. Biron yang te. Nawala. Mabot dito, ito ninaog dito. Wa makita ang balon.